Hello everyone! Mayong hapon ka na itong tanan. It's 2 o'clock in the afternoon. Another grocery shopping na po ang atong gibuhat karong adlaw. Og dugay dami na uli kay nangita may insole sa ako ang sapatos. So wala may nakat. Og karon lang dumi na uli. Pastilan hapuna na kayo. Alas 2 na sa hapon. So iguto man ko, nagpalit na lang ko og sushi kay dili pa mo kumukaon og mga kani-kani mga sushi, fish lang kaunon. So mara to. Og mao din ni tanan ang akong naggrocery or among naggrocery karong simanaha. Para sa amo ang budget karong simanaha, budget lang buta kay pobre biya ta. Biya ta dato. So wala hinay-kaon ta og mga isda. Kanini sabaw na namo. So ang akong bana kaniham para sa Easter. Kanini sabaw na mo ni para sa Easter. Kani pod among Easter Sunday. So maruto kasagaran dun namo kaunon kani kapayas, avocado, talong, banana, nang mga prutas, gulay-gulay o dili mawagtang pastilan ang carbohydrates tulo ka loaf nga bread. So mao na diha. So yeah. Gusto mo mahibalo kung diin kami nag-grocery karong adlaw, dito kami sa Publix ng grocery. Medyo mahal-mahal ang ilahang mga paliton pero sulit kay kanang mga presko lang mga pagkain, mga palitonon, mga gulay. O nagpalit nami og toilet paper pala ero sa lubot o maliwang. Kani cereals parang natay fiber makaon. Oatmeal. Kinahanglan gyud na oatmeal kay daghang cereals para dili ta madiabetic ba. Delikado kay madiabetic ta. So, kape para nako. Yogurt. Diman ini yung sugar free ang akong yogurt. Zero sugar. Oy, amo din yung duha. Kung ba na dili pwede og ako anak among duha. Nagpalit ay po ko og Ensure o 1 gram sugar, 1 lang, 1. Daay protein 30%. Nana siya mga vitamins kay Ensure man siya. Nagpalit ta og saging. Dili mawala ang atong kapayas. Duha ka buok ako nipalit nga kapayas. Biscuits. Tanawon gyud nato kung pilay sugar nga nila 1 grams of sugar ano. Ang almond milk. O bread, tulo na sila. Naingon ko na tulo ni sila kabuok bread or loaf of bread na ipalit. O akong bana, palit po siya og crackers na iya ha. O blueberries. O strawberries. O batong sagol sa atong lauoy. O asa ni siya? Carrots. O kani nga na ni red bell pepper or chili. Buy one take one ni siya. O pinaka-importante ang ato ang celery para sa atong juice. Gawa tag juice celery.
Og nipalit ay puta og cucumbers. Yung palit puta cucumbers kay para puli-pulihon na itong juice ang cucumber o celery o talong. Daghan na siya fiber ang talong. O avocado. Pastilan, mahalang avocado dire dito sa ato as Pilipinas. Ato man yung pangwaon karon dire. Kani 5 cents ang usa. Pastilan mahala. O nagpalit po may og pears. Tulog ko akong palit nga pears. Mao ni siya akong giingon. Para kung sa arthritis o kung sa arthritis baka ning akong batiis kay perti man sakita. Binarog siguro ba dugay barog, dugay lakaw-lakaw na mag-option sa mga bata. O gabi o sa tawag diri malangga. O usa ka onions. O palit akong bana ari chicken wrap. Siya ra pangikaon kay di man ko mukaon og mga kani-kani karon bala nako. Ang akong ikaon dai karon sa on the way here ang singa na sushi. Of course, kita na mo kani para sa baon ni para ugma sa Easter. O ham para sa Easter Sunday. O isda. O wala pilami kay wala na may kantuso na natin ikaon ang isda nga walay bukog. Dahil panit pero walay bukog. Mao na lang ginayat ang kinabuhi din sa Amerika. Ukra, dili mo lang ukra. Para pakalibang, kabayas, ukra, o talong. O uhong, o mushroom. O pistachios, pinakapaboritong snack sa akong bana. O limon. Kay balo-ba mo kung unsay gamit sa limon. Ang limon, kung naay fatty liver ang tao, nindot ni siya para pa-break sa fat sa inyong liver ang limon. O, nagpalit ko o duha ka ako. O, of course, ang ato ang tomatoes para sa sandwich sa ato ang bana. O, cheese ko ni sa para sa akong bana. Okay, mahilig na sa cheese. Ako rin kung mukha ulit cheese kaya man takalibang sa mita. O itlog, Nilis na company na itlog. Free, organic ni siya. Medyo mahal-mahal kay organic man pero kumay na lang kay pataka sa kaon dili. Kasagaran daya karang espresyan ang singara antibiotic. So, malaot lang sa Kaniday food o paper towel. Moro man siguro ni. Moro to. O salamat sa inyong panonood. O kita-kita tayo sa susunod na tong mga video. Bye everyone. Kaya ako rin pamutang sa refrigerator. Bye. I love you all.